Padayon nga imbestigahan karon sa Digo City Police Station ang usa ka nadakpang kawatan sa ilang area of responsibility sa pagsuta kung may kalambigitan ba kini sa mga sindikato sa kawat sa ilang lugar. Una niini, ning milabing adlaw dihang nadakpan ang suspek nga gilang si alias Sander. Nunot sa gihimo niining pagpangawat sa usa ka balay kung asa nadagit niini ang pipila ka mga items. Nasayran niya gibaligya gilayon sa suspek ang nadagit niining mga items sa barangay Aplaya, Digo City nga gilang kuban sa usa ka Sony television, usa ka Sony home audio system ug usa ka price gas tank. Kansang mga gamit na recover sa kapulisan human mikanta ang suspek sa himutangan niini. Subay nini, giproseso na sa kapulisan ang tukmang mga dokumento alang sa kasong theft nga ipasang at batok sa suspek. Nunod sa sagunsong kawat nga natana sa Digo City, naawhag ang kapulisan ngadto sa publiko nga mag-igmat kanunay pinaagi sa pagsiguro sa matag panimalay niini nga likay gikan sa mga kawatan kun galing dili mapugngan nga mulaag ilabi na ning panahon sa Pasko. Katropa, kapay nga healthy, doon naglatatayan ang collagen na imong ipangita mag-Santon Gold Coffee Mix na. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropa ang Gabalas, XFM News.